Oh. Yay! Kuwang day Josh. Kuy tiday, kuy tiday. Ayaw yung humawak. Oh! Hala! O si Bingoy ang mukhaan anak. Yeah, nakakuha na Joshel yan. Naluya na siya, Josh. Anak, kay dako-dako, oh. Laki no. Oh. Oh. Magkaba muna sa dali ha. Ay. Sa ulo, sa taas. Sa taas. Ah, sito na kaayo. Ay, ipuna sa kuan, ha? Bole, dito ka na ko eh. Ay, wala mo na, mo na si... Wait, dali. Ala! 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 Ala mo, tugpa! Tugpa na ron. Parang bakla dito eh. Ala na, ala! Sige, betul. Dili magpadakop. Ikaw da, Yoye, kumusta man na imo di ang pamingwit? Wala kasi yung ano niya. Ay, makalingaw ra mapud. Ah. At least nalingaw, di ba, boy? Pasaya na yan. Ay, si dalaging. May pasay di ha? Ha? May pasay. Murag. Doyan ta ka dyan. Hindi, gumalang na si Inday, oh. Pwede na, day. Ato sa may PICC, kanang